Grabe ko to. Kalma raman John. Yan natulog ni si Duhad guys. On tulog ba? Guys, Apoy kayo. Kapay ka daw. guys. Natulog din sila guys. Guys, nangado may tubod ba? Yo man dili kay paring inita. Nadlok pa sila kanay gangster. Hi mga inspirasyon. Nami din hey gatabay tambay. Na may mga balbal dire bay. Na may engkantong buta dire. Nya na engkanto de kaharian nya kwaon ta. Kita lima. Lubuton. Gwapa mo kay engkanto. Ay pwede. Ato yung gate niya pagkagabi wala na mahimo na tong gulang. Wa dyan. Na ay halo dito stumoy. Gahig-gahigda. Halo. Wala tayo. Kisi ka na sa lo. John. Si Aldi. Si Aldi Pugi. Aldi Jungkook.